Nara guys, abrihe. Abrihe ni Gusay Sud. Sige na. Sige. Buksa, disgrasya lagi no na dugo. Ang kamot na disgrasya no sa tangad ay nakasamad. Hi guys, good morning. Padung de karon sa Kamalig kay maghatod ko sa karinatag ni Marjorie Dianga. Yan ako sa kuan, ako ra sa naglakaw. Ako sa dapit sa kapilya sa among barangay. Hi guys, yan ako sa Kamalig. Sa Marjorie Dianga. Guys, darating sa dari ron. Okay. Tante, darag jang bara na ba nabungi na raban eh. Mo nabungi naman intong ka. Mo lagi to. Nara guys, tang ipatubag kamera. Nara guys, abrihe ni Gusay Sud. Sige na. Sige, pakita bra kinahanglan magbra na ka pero panglakaw ra na, malakaw ra. Sige. Buksa, duha ka buok na. Pink, imong paborito. Pink o ganang itom. Nay, kuan guys, katong biscuit lagi sa family Borato nga gihatag. Gitagalan po sa tulo ka buok. I love you ko no. Buksa na, kayo mo nang imirinda. Pagkaon na. Ay, naiso sa plastic. Kanarang ako rin magpaazon. Ngarang nabungi ka? Oh guys, isi isang ipo nabungi na oh. Salamat Tati G. Tati G ug Kuya G. Sige. Salamat Tati G ug Kuya G. Sa Sanggatoy. Diyan ko anong pagkaan eh. Diyan kamusta man gani? Okay man. Niniwang lagi ka? Sa may kalingawan diha. Diya guys, so naman si kaso na nes among kuan. Pilit grabing naghana ng sagbot. Diya karon di guys, maglampas ako karit gani. Diya dai siling demonyo di nahinog na. Grabing labunga aga nang ahong des kilid. Nara kay mga tanom daan ni. Pero ano lagi masikaso guys kay tamo ko per milagis ka ng family house. Diya karon ahang ahawon-hawon na gamay rapod guys kay di pa ko magdugay kay bark na pagkus kanang family house kay tapo ko'y garden dadto. Grabe dani kakuan aron nang kakuaga nang naisagbot kanang Carabao grass baga na kay kanalagi mga tao guys nazi mga taong wa kasabot duha kuno ko'y naong duha kuno ang gimong pamilya. Grabing ka ngin gadzig mga kuano kasabot. Ako guys, so unsa ko inihaw dahil sa Kamalig kita mo nga na ako dari mo nga ko dari. May mga tawo nga nagjama og butang-butang istorya. Pero haran nang hangad sa Ginoo ana mga tawo nga kasabot sa sitwasyon. Haran nang gihangad sa Ginoo guys, okay ra na. Bahala na sila basta kay ako nagbuhat og dautan. Ang mga tao din grabe, nakasusulabig ka ng istorya bisag di mao maghimuhimo ba. Pero guys, so ana na gimain bahala sila. Basta nang nabuhi ni og marangal nga wa mi nang nabutog laing tao nga. May mga tao dani guys nga arang grabe mo gawa kay bag unsay tinuod nga sitwasyon or unsay tinuod nga kuan kahimtang namo nganong mangyana man gadzid. Pero ada bahala sila. Matsupay araman nang katawa ng ilang mga kuan ilang mga gipang tabi, gipang chismis. Basta kay ako rin nakabaw o sa anong problema sa pinagdaanan sa mga ang mga kasakit lami na lagi sa dos di pa lang sa lagi tagma mga nagsukog masupay mawa na ko sa kalibutan para mahilom na ning ang mga kuanhang mga pagantos hindi na magwanta halos na galing na magwanta pero ahara naman ni guys. Yan naman na ikuan tungod kaya ang mga anak daghang pag nanginahanglan na
nagsama ka na anak na kong maot. Tungod kay murag magkuan naghang murag kabuang na ko nga kasabot. Maglisod ko kuan di naman na iso ra sa guys basta aliwaros gubot kadyo kang hinahuna. Ako magpa-cancel ug unsa say ang angay buhaton kay murag di na sin magwanta guys. Basta di naman na iso ra sa kay basin og daghang kuan madamay wato nang ana naman ni sarili ana magampos Ginoo nga anta malagpasan ni nang kanang kuan karon. Guys, sana wag kuan guys ay bagong kapadas na bazide si Jana. Tapa dari yung sa dia. Nana pinayilo. Ya guys, asang tanaw na tanang among anay. Kay talianak na pa ni Anadja. Dara din liot as sa silang karang nang makia. Yun kay buras lagi siya talianak. Budik. Kang pagtangkong dek. Ako ka nang tangkong ha. Isa. Tagag tangkong ng baboy. So guys, ang lahat ng tangkong dari ka ng mga tangkong bitang ihas ngikan sa ang tinanom dato si babaw sa kuan. Dana si babaw sa ang tinanom mga kapajas nila. Kakong tangkong napakaan sa anay dara naghana na. Guys, ang kamera mo. Anit ganahan mo sila tangkong. Gara guys, busog daghang anay dani. Na. Tatagron. Kapit na rin sa mga anak. Gara guys, mga nairang kamako. Ut na. Dito ta sadlan hapit na ni mga anak. Guys. Karang kadiha ani ka magsaba. Merinda na. Okay, pa kan sa itong kamutang sagbot ni. Di ang susubi. Ang susubi dahil magatas. Susu na ang susu. Ijarabuyag. Uy, hapitan yung mga naki. Ang susubi. Pisig susug na gatasan na ba? Guys, kay bigla ko na naro ilawa. Sabi ko tangad sa bahay guys, sabi sinanay may tangad, balik ko di na ka. Di nasamad ko. Grabe tangad din kasama do. Kapit. Nada pa nagsamad dugo na ng kamot. Lasya ng kamuta. Ito yung tanga di ay. Ako guys, grabe dyan na nagtanga din sa baka anong kamali. Anong rasya niya ang kamali. Nagdugo. Nagdugo guys, nagdugo ang kamot tanga rin nakasama disgrasya ng kamutan ni Marie. Ay.
Kani guys, apa nih tanam to sa amo? Ang garden. Ha? Magakog sili. Disgrasya lagi no na dugo. Ang kamot na disgrasya ino sa tangad ay nakasamad. Sila dyan sinay guys. Adi mo tanawang sa hangluyahan dani, ng kuluyahan ko dani. Na guys, ang luya. Nagluya na guys, kana diha. Nadali ra. Darang ka baga lagi sagbot. Narang bagag sagbot na nagluya. Na, dunahanan lagi pud. Jadi maapasigo na sa kaadlaw. Na, buyag agko ano, luya. Darang ka kuan. Kapadas guys na. Kapila na midana nakakuhag hinog. Tamis ra ba siya pero bisaya nga kapadas. A few moments later. Hello guys, diyan ako bye. Diyan agahang gida nga tangad kay daris bye, mga tangad ang upo na gud. Tanong pug tangad dari kay naghanap tangad us kamalig. Ang dapat go na ang hilika di ah. Makaluwas sangat-ngat sa hanggam. Parang kamagagdaw na pa niya tanong daris kilid. Buwak na siya guys, sa indara na ito hina. Yung tagtangad kay pilit mo. Dadat ko na yun. Yung andyan yun. Rode. Guys, yung din ako klukot ko itong daghan kay dugo ra benta ning kamot. Saan man yung pilit na? Naandyan mo pa sangki-sangki. Sayang yun. Tugtog na ay! Ay! Mana? Mana? Ikaw. Mana lagi? Gamay raman. Guys, na agahong gikuha nga. Ngilika, gitanam dari. Ikanis kamalig. Kay mo ni tambo guys sa ang gams magat nga taharang dikit sa ang naong kani. Dali ra man na mabuhi. Hey guys, mo na lihag katong saging dato sa vlog das nga ang ginluan. Tong saging nga singaran saging anay? Nakatan datos kamalig. Mao ni dito sa likod sa amang kamalig nga kuan na kakaana gid. Mao ni sa guys, sinog na. Mangga. Mangga di. Malukaon. Ang asin.